Here am I, send me. I'm going to preach karon nga kahaponon about a church at Antioch. We're going to study the church at Antioch or a mighty missionary church this afternoon. Let's open our Bible in the book of Acts chapter 13. Let's all stand. Acts chapter 13. Let's all stand. Basahon na to verses 1, 2, and 3. Acts 13 verses 1, 2, and 3. Pero mag-focus lang ta sa diri sa ta sa verse number 2. Okay, verse number 2. And then verse number 3. Verse number 2. Nanamo dira, say amen. Acts chapter 13 verses 2 and 3. As they ministered to the Lord. Kung basahon na to ang Acts chapter 1, mabasa na to dira that there are groups of teachers and prophets nga kauban ni Paul and Barnabas sa church at Antioch, and they ministered sa church at Antioch. Napamudra, say amen. Amen. And then as they ministered to the Lord sa church at Antioch and fasted, so they ministered, they fast, the Holy Ghost said, separate me, Barnabas and Saul. So makita na to diri karon mga kaigsunan, the first, mabasa na to sa Bible, nga ang pinakauna nga pag-send out og missionary. Makita na to sa Bible ang event nga pinakauna nga gi-send out sa missionary sa Bible. And I do believe this is very important kanisa nga event sa Bible is because ang gi-send out sa church at Antioch during this time is Paul and Barnabas. And as we're going to study the life of Barnabas and we also study the life of Paul, sila ang mga missionaries nga dako kaayo og contribution, especially mga kaigsunan sa pagsabwag sa pulong sa Ginoo. Amen? Especially Apostle Paul. As they ministered to the Lord and fasted, well, they nagpuasa sila. After that, the Holy Ghost said, separate me, Barnabas, and Saul. Okay? Separate me, Barnabas, and Saul for the work whereunto I have called them. And when they fasted and prayed and laid their hands on them, they sent them away. So this is the first pag-send out of missionary from Antioch and then from Antioch into all the world. Amen? Pero istudyan na ito mga kaigsunan how the church at Antioch started. But before that, let's pray. Or maklaro niyo kung tingog, okay lang. How the church at Antioch started. Or naunsa ang church at Antioch pagsugod. Let's pray, Lord. Thank you for this time. Thank you, Lord, for the privilege that I can preach your word. Holy Spirit, give me wisdom as I declare your word. I am nothing, O God. I am just your servant. Lord, thank you, Lord, for this church. Thank you for Pastor Pontillas. Bless his life. Bless his family. Bless also their God. Labi na po, Lord, ang ministry nga imong gihatag, gipiyal sa iya. And Lord, I pray, Lord, na ikaw yun magapanalangin, especially your people, open their hearts and their mind to meditate your word. We love you, O God, and want you to be glorified above all. Wala gid mi mabuhat kung wala ikaw. These things we ask and give thanks back to your honor and praise. In Jesus' name I pray. Amen. Pwede na mo maglingkod. Thank you so much for standing. So here, makita na to diri sa Bible. How the church at Antioch started. Kanus-a nagsugod ang church at Antioch? Ang church at Antioch, dako kaayo siya o contribution mga kaigsunan, especially sa mission, especially sa pagsabwag sa pulong sa Ginoo into all the world. And then we're going to study how this church started. Acts chapter 11 verse 19. Acts chapter 11 verse 19. Istudyan nato karon how the church at Antioch started. Acts chapter 11 verse 19. So ang church at Antioch, muna nga church ang nag-send out kang kinsa gani, Apostle Pablo. And then si Apostle Pablo, dako kaayo siya og kahimuan, dako kaayo ang iyang na-accomplish, or dako kaayo iyang nabuhat mga kaigsunan, especially mga kaigsunan sa pagsabwag og sa pagsulti sa Ebanghilyo ni Kristo, not just in Jerusalem, not just in Judea, not just in Samaria, not just in Antioch, but also into all the world. Acts chapter 11 verse 19. Now, they which were scattered abroad. So, kinsa may giingon diri sa Biblia nga nag-scattered abroad. Ang nag-scattered abroad diri mga kaigsunan kung atong basahon ni is ang mga Kristuhano ni. Kasi pasabot sa word nga scattered abroad, meaning nagkatibulaag sila.
Nagkalatagaw sila, nag-scattered sila, nagbulag-bulag sila. Why? Ngano nagbulag-bulag or ngano nag-scattered ang mga Kristiyanon? Because, kung basa na ito sa verse 19, upon the persecution that arose. So, mga Kristiyanon dahil from Jerusalem, na ay persecution nga naitabo sa Jerusalem, and then, ang persecution mo ay nag-allow sa mga Christian nga nagkatibulaag sila, naglayo-layo sila, or nagbulag-bulag sila tungod sa persecution. Unsang persecution? Paglutos sa mga Kristiyanon. And then, diri mga kaigsunan, makita na to verse 19, nga ang paglutos sa kinabuhi ni Stephen, kung basa na to sa Acts chapter 7, naadra ang life ni Stephen, he was preaching the gospel to the temple, and the people were moved, they were pricked in the heart, mga kaigsunan, dili sila kaangay sa giwali ni Stephen, kay dili nila madawat nga ang Messiah or ang Ginoo naa sa cross, gilangsang sa cross. Ang cross is something kanabitong ang cross kumpara sa tuwa ba muna siya ang kanabitong bayad sa usak ang makasasala nga tao. Bayad sa iyang sala, patyun siya. So kumpara sa tuwa, kanong doon mo ni Itzigaray, no? Si Itzigaray, gikuan siya, gi-electric chair. So para sa ilaw ba, dili nila na mo madawat nga ang Ginoo is sa cross na namatay. It is very shameful para sa ila. So dili nila madawat ang giwali ni Stephen and then the people, gipagawa si Stephen sa temple, even sa gawas gyud mga kaigsunan, and then he was stoned to death. Hantud na matay si Stephen. Gilabay-labay bato. Kay dili sila kaangay sa giwali ni Stephen. Amen? So because of this mga kaigsunan, nadunggan, prisko kayo sa mga una-una ug sa mga kasing-kasing sa mga Christian. But I tell you this, na ay nindot nga minsay, nga ma-learn na to diri, even though they heard that there's killing sa mga Christian, even though they heard nga na ay patay sa mga Christian, even though they heard nga na ay pandemic sa mga Christian. Kaya mga Christian, ani nga time, mura silang mga hayop, ginahunting, ginapatay, nadunggan sa mga Hudiyo nga napatay si Stephen and then ang uban ng mga unbelievers, uy, kitabod, mamatay po tag mga tao nga gasangyaw or gasulti sa pangalan ni Kristo. So ang mga Pharisees, ang mga Sadducees, sila manang ulo mga kaigsunan. And even this time, appeal pa si Apostle Pablo in Acts chapter 7. Pero wala na tayo time kung atong basahan mga kaigsunan sa Acts chapter 9 or chapter 8. Mabasa na to dira ang kinabuhi ni Paul that God mga kaigsunan mo'y nagluwas sa iya. So here, balik ta sa Acts chapter 11. They heard nga naay patay sa mga Christian. Naay pandemic sa Christian, pang huntingon, pang patyon sila. Pasalamat ta nga kita mo adto dira sa gawa sa dalan. Walay mo patay na to. Walay mulabay o bato na to. Walay mag-BIBI na to. But the Christian during this time, they were like an animals, mga kaigsunan, nga pamatyon kung magwali sa pulong si Ginoo. But the good thing about the Christian here, magkita na to, verse 19, chapter 11. And then, even though they heard nga naay usa ka Kristohano na matay tungod sa pagpangalagad si Ginoo, nagkatibulaag sila. And then the news or ang balita sa kamatayon ni Stephen was traveled, meaning was heard from Phoenicia, far as Phoenicia and Cyprus, and where? Antioch. Paminaw, nadunggan nila. Nganay na matay nga Kristohanon sa Jerusalem. Nagkatibulag ang mga Christian. Niabot ang uban sa Phoenicia, niabot ang uban sa Cyprus, niabot ang uban sa Antioch. But when they heard the news, unsay sumpay nga verse? Unsay sumpay nga phrase sa verse? Verse 11. They what? They heard nga naay Kristohanon namatay. But what? Unsay lang respond? They preach. Tanaw mo sa Bible. Tanaw mo dira. Acts chapter 11 verse 19. Unsay lang respond? Preaching the word to none but unto the Jews. Meaning, nakadungog sila nga mga Kristiyanon gipatay sa Jerusalem. But mga kaigsunan sa ilang pagkatibulaag, wala na mao ang nahimong hindrance nga sila dili magpadayon sa pagsangyaw, sa pagsulti, sa pangalan ni Kristo. But instead, they make it as challenge to preach God more.
they heard that Stephen, they heard the death of Stephen, but still they preached the gospel. Ang mga Kristuhan nun, kita mga kaigsunan, during pandemic, walay mag-hunt, walay magpatay ni mo kung ikaw magsangyaw sa pulong si Ginoo. Virus lang atong kikadlukan. Amen? Pero kaninga time, pamatyun yun sila. But still, they did their part preaching the gospel to people. Munang during sa pandemic mga kaigsunan, munang time nga nag-street preaching mi sa Davao. Kabulo mo, dagag church nag-grow sa pandemic. Kaya dagag tao nang ita Ginoo. Kaya nahadlok sa virus. Amen? Mga kaigsunan, I tell you, we must not allow ang mga pangitabo sa kalibutan nga mapugan or maundang or ma-stop ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kaya balo mo kanusan yung ani ang mga missionary sa atong lugar? During sa gira, 1900s, World War I, 1901, ang mga Amerikano niya ani sa atong lugar, dili lang sundalo ilang ipadala, but also they sent or nagpadala po sila og mga missionary sa atong lugar. Kung isadyan mito na ito sa history, kung ang Pilipinas wala naanihan og mga Amerikano nga missionary, ang Pilipinas bitaw, from Pilipinas, from Naiya to Bangkok to Thailand, nga Buddhist nga country, tulo lang kauras sa aeroplano. Duol, Naiya to Bangkok, 3 hours sa aeroplano. Naiya to Taiwan, 2 hours sa aeroplano. Naiya to Indonesia, duol ra kaayo, wala ra nakabot og 5 ka oras sa aeroplano. 2, 3, liupat ka oras lang na. Pilipinas to China, duol ra na. Nakuha? Kung wala nang ani ang missionary sa ato, walay kalainan ang atong country like China, like Thailand, like Indonesia, Buddhist puta. Kaya atong mga silingan, Buddhist. But the Philippines is the only country in Southeast Asia that sent out missionaries. Amen? Pasalamat ta kay mga missionary ni ani sa tong lugar. Kaya kung wala pa, upaw na ko karon, nagsusuot na kong orange kay mungha na ko. Amen? Pasalamat kay di ko mungha, missionary ko. O nagsangyaw sa tinuod nga Ginoo, wala ko nagsulti or wala ko nagsangyaw sa Ginoo nga upaw, tambok o namatay sa high blood. But nagsangyaw ko sa Ginoo nga naos langit. Amen? Now we have the benefit of the gospel of God. The Philippines is the light sa Southeast Asia. Nay missionary ni adto sa China. Well, ang China komunista, dili ka pwede magsangyo sa pulong sino sa ina. So pagabot niya rin ito, giingnan sa daan nga, missionary, ang mga tao nga imuang walihan, naa sa bukid, naa sa very isolated place, pinaka-lisod nga lugar, pero dadto sila magtipok kay kung naata, madakpan ta, mapriso man da. So missionary from America niya, to China, and then nag-meet siya og mga 80 o 80 ka mga Chinese ng mga pastors sa China. And then when the Chinese, mga kani mga individual, na-meet nilang missionary, naghilak sila, naglipay sila, ningon sila, salamat, kay madasig na po mi sa pulong, sino na napoy magwali sa mo sa pulong, sino. They're very excited. And then, kaning missionary, pag-abot niya, simple, kapoy siya, so ang mga pag-abot niya ito, bukid kayo, perting bukiding bukira. Pero natulog ang missionary, and then early in the morning, mga alas 3 sa kadlaon, nalimungawan siya, nasamukan siya. Kaya ang gawas, krabi kasaba. Yung una-una, base na yung mga Chinese ng mga sundalo. So nagdadali siya gawas. Pag-gawas niya mga kaigsunan, nakita niya nga katong 80 ka mga pastor nga Chinese nag-ampo. Unya ilang ampo, muragira.
ang ilang ampo ba murabi to katapusan na ni nga prayer na mo ugma di na mi siguro mi ka pray. Like hilak, oh God, Lord, thank you. Nya ang ilang prayer mo ni, Lord, tabangi nga ang China be like USA, nga na freedom sa pagsangyaw sa pulong sino, that China will be like Philippines, nga na freedom sa pagsangyaw sa pulong sino. Lord, help our country. Nya ang missionary mga kaigsuna nag-agi sa tunga-tunga. And he was crying while gapaminaw sa silang prayer. And then when he opened the Bible, then he said, open your Bible, blah, blah, blah. And then suddenly, nag-recite sa verse of Bible. And then ingon siya sa Chinese, can you know this verse? And the Chinese national, he know the verse. And he memorized the whole chapter of the verse. So natingala ang Juan, pastor, a missionary. Wow, very good. Now, who can quote this verse? Now, someone standed and he quote the whole chapter of the book. And then the missionary very amazed. Wow, kanindot, oy, muraman mo mga walking Bible. Nga wala mo'y Bible, pero murag memorize ninyo tanan Bible. Tanan verses. And then some of them memorize mga 10 books of the Bible. Some of them memorize mga 15 books of the Bible. Very amazing. Then namutan ang missionary, nganong ingon ani man? Give me the reason why. And usa sa ila nga paso ni tindog. Ningon siya, pastor, I spent my life 5 years in jail because I preached the gospel to my relatives. And someone told the police about my preaching. I spent my 5 years in jail. You know what, pastor? What I did in jail? I memorized the Bible for 5 years. Memorize the Bible for 5 years. Ningon ang usa kami, ningon missionary, kinsa pa diri sa inyo ang napriso tungod kay nagsangyaw? The 80 pastors stand up, sila tanan na priso. Imagine that. Ningon sila, pastor, that's why na-memorize namong Bible. Because during in prison, we memorize the Bible. Kay bawal man ang magdaladalag Bible sa among lugar. So ang Bible naadiri sa among mind. And then you know what? The missionary started to preach and he told the Chinese people, you know what? This is my prayer. My prayer is that America will be like China. That's my prayer. This is my prayer that the Philippines will be like China. And then the Chinese people, na-amaze sila, why, pastor? And he said that the Chinese people, you know what? In America and in the Philippines, average of the Christian, naa sila duwa ka Bible per family. But you know what? Maski isa ka verse, walay na memorize. Maski usa na lang unta ka verse, walay na memorize. They have the freedom to bring the Bible, and yet they did not study, they did not read the Bible the same way you read and memorize the Bible. Kaya ang Bible mugawas lang during Sunday. Taktakan pagyod kay nanimaho ng abog. Amen? Ningon ng missionary, my prayer that my country be like your country so that we value Bible the same way you value the Word of God. Mga kaigsuna, ayaw paghulat nga mahimo patang China. Ayaw paghulat nga presidente magbawal sa tuwa nga magsangyaw. We have the freedom. We have all the freedom of the world. Preach the gospel to people. Tanawa mga churches sa Jerusalem, mga Kristuanon, ginahunting, ginapatay sila, and yet they preach Christ. Tanawa verse 20. And some of them were men of Cyprus and Cyrene, which when they were come to Antioch, pag-abot nila sa Antioch, unsay lang gibuhat? Spake unto the what? Spake unto the Christians and what? Preaching the Lord Jesus. Nakadungog sila nga naipatay sa Christian, and yet they continue preaching the name of God. Amen? You know what? If we preach Christ,
mo ni atong ma-experience, mga kaigsunan, the more we read His Word, the more we pray, the more we preach the gospel, the more we humble ourselves. E ma-realize mo ko na to, Lord, who am I nga magbuhat ani? Kamay ra kay ni Lord, who am I nga mag-pray? Who am I nga magbasa sa Bible? Who am I nga magbuhat sa imong buluhaton? Who am I? I am sinner. Pero salamat ta sa grace sa Ginoo. Wa gid tay mapasigarbo if we read and pray sa tubangan si Ginoo. Mas ma-realize na to atong sala. Munang may tabo. The more we get closer to the Holy Spirit, the more we feel empty, we feel we need, the more we need Christ. The more na to ba ipadula itong kinabuhi sa Ginoo, Lord, makasasala, O Lord, the more ka mahambol. Anong tao nga, ako brad, okay ko, wala na ibasa-basa kang Bible, wala na iampo-ampo, ampo Diyod. Kaya ang tao nga, maiubsa nun, munang resulta sa prayer and fasting. So diri, because they preach Christ, what they experience, verse number 21. Tanaw, ang sila na-experience, verse 21, because they preach Christ, even though ginapatay sila, even though ginahunting sila, ang sila na-experience, the hand of the Lord. You know what, there are times in my life, I want God's hand. Lord, I want your hand. Oh God, give me your hand. But how can I have your hand? The secret, preach the gospel. Because they preach Christ, they experience the hand of the Lord. Mga kaigsunan, you want to experience the hand of the Lord? Preach the gospel. And the hand of the Lord was with them. And a great number, what? Believe unto the Lord. Kung basahon natong tiwas ang verses, nadunggan ang balita nga ang church at Antioch na grow, nadunggan sa mga Kristuhanon nga nas Jerusalem, gipadala nila si Barnabas. Pag-abot ni Barnabas, nag-grow pagyud ang church. Niyon si Barnabas, kinalan kong assistant pastor, nag-anto sa Tarsos, gikuha si Apostol Pablo, gidala sa Antioch, nag-grow ang church. Amen? Tanawa verse 26. And when he had found him, si Apostle Paul, sa Tarsus, he brought him unto Antioch. And it came to pass that a whole year they assembled themselves with the church and taught much people. And the disciples were called what? Christians. Where? In Antioch. So ang word na Christian, igawas first sa Antioch. Dili ingon ana ang gibuhat sa church at Antioch. Hoy, Christian ko, Christian ko, Christian ko. Dili ingon ana. Pero ilang gibuhat, they preach Christ, they preach Christ, they preach Christ. Ang unbeliever, niingon, Christian sila. Kay they preach Christ. Allow the unbelievers name you that you are Christian. Dili pwede nga ikaw magpagawas-gawas, magpamugambog ka, langit na ko, langit na ko, langit na ko. Ipakita nga anak kas Ginoo. Para makaingon ang mga unbeliever, uy, lahi lagi ni. Na yung mga panahon nga dili na itong masangyawan, itong mga relatives, itong mga ginikanan, itong mga loved ones, tungod kay imong testimony, walay kalainan sa ila. So lang, ano mo tuwa mong kunin mo nga para hubog mangyabog ka? Ano mo tuwa mong kunin mo nga mutaya pa mangyabog ka gluto? Ano mo tuwa mong kunin mo nga mura ra mangyabog ka kalibutan nun mangyabog ka? O magay kalainan ako? Pero kung nakay kalainan, mingon sila, Christian jud ni oy. Di ba? Christian jud ni oy. Akong lula, half Spanish. Sa panahon, nga ni duol ko ni lula, si lula, dibuto, si lula, kung sinamatan, mo'y pakamatyan, kay Spanish. Tanan Santos, sogod sa kinagamyan, hantos kinadagko, giampo. Pagkaluwas ni mama, 1988, ningon akong lula, wala na ko'y anak nga Edna, kay Edna man ako mama, wala na ko'y anak nga Edna, kay nagpa-baptist kami, nuibi ka anak, pariya mitanag reliyon, ang ikapulo, naglay-lahi. Ako mama, nagpabilin, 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 nagpabilin. Nahimong misyonary, ako maguwang, nahimong pastor.
Nakita sa kong lula, nganong ako mga apo sa pikas nga side nga dili baptis, naspresuhan, nagabuntis, nagagbana. Pero kang idna, lahi iyang mga anak. 2014, namatay akong lula, pero 2012, nagsangyaw ko ni lula. Pagsangyaw na ko ni lula, ang iyang kasing-kasing, grabe ka ready, ready to harvest. Why? Nakita niyang testimonyo sa akong mama nga nagpabilin. Gipersecute sa akong lula akong mama. Pero na long run, akong lula na ginulsol, naunsay na sa inyong reliyon, nga wala na mo. Ngayon ko, lula, muna yan nasa mo reliyon, nga wala ninyo. Kine! Kaya inyong Bible, nara sa dekorasyon, among Bible, ginadala-dala. Ginasadian. Ginatunan. Pagsangyaw na ko ni lula mga kaigsunan, she received Christ. Ako na-una ba nga, katong mga santos ni lula, akong pangayoon, ako'y bungkag. Kaya katong mga bulawan, akong iprinda. Pagkasunod adlaw, pagbalik na ko, kaya na doon isurrender. Nawa naman. Ambot lang, basin niyang gidunit sa Katoliko. Katulong muli ko, gidulit siguro niya. Eh sayang. But I tell you, na-save si lula. Because nakitaan sa kong lula ng akong mama lahi. Amen? Akong lulo na luwas. Akong mga angkol ng mga negusante na nga luwas. Akong ang mga angkol, mga kaigsunan, ng mga tag-as o grarbo na nga luwas. Tungod kay wala may nagpakisikat sa ila, we just show them the Christian life. Ikaw mga kaigsunan, pwede na may tabusin mong kinabuhi. Walay imposible, ana. Kung ikaw lay Kristuhanon sa imong panimalay, padayon! Ayaw pagpadayon o kanang ayaw pagundang, but pagpadayon sa grasya sa Ginoo kay sila mga luwas tungod sa imong testimonyo. Amen? So here, number one, this church was a spiritual church. Amen? Spiritual sila. They feared God. They obeyed God. They obeyed the voice of God. They were spiritual. To be spiritual, read your Bible, pray every day, and win souls. Read the Bible, pray every day, and win souls. That's how we live a life that is spiritual. Amen? Listen, magkinabuhing spiritual, struggle, struggle, struggle is real. Sa una, kung yung mga time, mayingon ko, mag-fasting ko, gutom da yun. Kumuto na kung tiyan, bagrabi gining yawa eh. Nakuha? Kino man, kung sinsiro ka sa imong sa imuang kinabuhi, kini mong guni mong kaaway o? Kani, di ni mo ni kauban, imong unod, against ni satanan, nga imong buhaton, para sa Ginoo. That's why unta, masimsog ang imong espiritu kaysa imong unod. Amen? Pwede man nga faithful ka sa church, pwede man nga faithful ka dali, magkitaan ka perminti nga nag-involve sa ministry, nagtabang ka pastor or anything, pero imong kalag. Perting payata. Nagsikila ko Bible school sa una, na yung mga time mga kaisunan, oy, nga discourage kay ko. Na yung mga time nga di na ko magbasag Bible, di na ko mag-ampo, kung na ko sa Bible college. So di siya pasabot nga naa ka dali, dili ka discourage. Dili ka backslider. Kaya masigna ka dere, pwede nga mahimo kang backslider. So that's why, live a life that is spiritual. Pray, read the Word of God. Pray, read the Word of God. Amen? Now, number two, not just spiritual, but also this church was a serving church. In Acts chapter 11, verse 27, makita na to dere mga kaigsunan, tanawang anong serving man sila? Well, nay usa ka prophet diri ang name niya si Agabus. Kung masaw na to 27 palong 30. Ang pangalan sa prophet si Agabus. Ningon si Agabus, Agabus nga propeta nga naay famine, dirt, naay famine sa tibuok nga kalibutan. During sa paghari ni Claudius Caesar, naay famine. Nya pagadungog sa mga membro nga nasa Antioch, nakadungog sila nga naay famine sa tibuok nga kalibutan, mo nilang respond. Tanawa, verse number 29. Muna ilang respond. Then the disciples sa church sa Antioch
every man according to his ability, determined to send what? Send what? Relief unto the brethren which dwelt in where? Paminaw, appeal ba ang Antioch sa famine? Yes or no? Appeal ba ang Antioch sa famine? Yes or no? Appeal, kaya ang famine, tibuo kalibutan man. Ang Antioch, nasa kalibutan wala. O na, so kaya na sila sa kalibutan, appeal sila sa famine. But maski appeal sila sa famine, nagpadalagya po sila og support sa mga churches nga nag-struggle. Kami nakatubang sa famine, but we are more than willing to help. They sent relief sa Judea. Amen? Nag-famine sila, naglisod sila, but they want to be a blessing. That's why this church was a serving church. Wala sila naging selfish. Amo, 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 ako, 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 amo. Amo ng abilidad. Amen? But they love. Hey, we are more than willing to send relief sa church sa Judea because there's famine. Let's help! Amen? Nagkalisod sila, but they help. Nagatubang sila ng famine, but they send relief. Why? It is more blessed to what? Give than to what? Receive. Give. They give, mga kaigsunan. And then lastly, not just a serving church, but also this church was a sending church. Okay, kung basa na to sa verse number 1, padulong sa, masagani, first, it was a what? Spiritual church. Number 2, it was a serving church. Next, number 3, it was a sending church. Nakuha? Days, tanawa, pag-abot ni Paul o ni Barnabas sa church at Antioch, nag-grow sila. The best leader, si Paul o si Barnabas. Pero sa verse number 3, ilang gi-send out si Paul o si Barnabas. Dili sila selfish. Sending sila. Ningon sila, hey, Paul and Barnabas, you are our best leaders. You are our best pastors. You are our best missionaries. Hey, we are more than willing to send you out so that you can do something to the world. Mga kaigsunan, kung wala gi-send out sa church at Antioch sa Apostle Pablo, wala'y Book of Romans. Kung wala gi-send out sa church at Antioch sa Apostle Pablo, wala'y Book of Corinthians. Galatians, Ephesians, wala ni mga libruan eh, kung wala nila gi-send out si Apostle Pablo, but because they sent out Apostle Paul. Naay mga libros Bible nga ato mabasahan karon. Even pastoral epistle, kang Timothy, kang Titus, kang Philemon. Ano naman na? Because the church at Antioch sent out. It was a sending church. Pwede ko maghanyo og mga pito kalalaki diri sa tubangan. And then mahumana na rin ko. 7 mighty men of valor. Kaya ito ni silang ipapinsing. Okay pa mo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Diri ang upat. Sumpay lang mo, sumpay. Linya na, tama. Now, mga kaigsunan, the church at Jerusalem, because of persecution, naglatagaw ang mga Kristuhanon. So niabot ang pulong sa Ginoo sa Antioch. Ang pulong sa Ginoo naabot sa Antioch. Wala nila gi-hangol ang pulong sa Ginoo. But instead, gi-send out si Paul o si Barnabas. Ang gospel, gipasa to the next generation nga naabot kang Paul o Barnabas nga naabot sa Europe. And then, ang hulang-huna nila, dili lang dili taman ang gospel, dapat mapasa pa yun nato to the next generation. Nasabwag ang pulong sa Ginoo sa Europe to the next generation. Gipasa ni Pablo kang Timothy. Pasa. Amen?
Ug wala sila na nag-selfish si Timothy. He preached the gospel. He preached the gospel. He preached the word of God until naabot sa Amerika.